Usa ka person with disability o PWD nga barangay kagawad sa Los Amigos, Davao City, gisagpa kuno silang kapitan sa barangay. Kung ano atong sayron sa balitang barangay ni Rial Soroche. Mireklamo si barangay kagawad Ruel Ceballos. Humanggi pasakitan kuno siya sa iyang kapitan sa barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City nga si Kapitan Roberto Vallarta. Nagkalalis kuno sila ni atong Huwebes og kalit lang kuno siyang gisagpa ni Kapitan Vallarta. Usa kuno ka PWD si kagawad, busa na hiubos siya sa gihimo sa ilang kapitan. Yung na po si Kap nga na nagpa man ka, nga nag-istorya naman ta. Oh. Moto nga, pag humana po pa siya, nilakaw ko, nagpa-blatter ko. Uga tinungdan sa away sa duwa, maong scheduling sa barangay service vehicle. So ang good nga prinsipyo kay kagawad siya, anytime nga gusto niya buton, official siya, anang pre siya ba? So dili man mo dapat naka-schedule kay dili man kay siya mo gamit. Di ako kagawad. Siguro na ko authority po nakagamit sa sakyan, nanahid naman ko siya. Oh, wala ko na may katungod nga makagamit. Gilimod sa kapitan ng pasangil, igo ra kuno niya gipahilom ang kagawad. Wala yung isagpa man ako, isag magpa-medical siya, wala gyud makita nga kanang bang ebidensya nga naa siya bunog. Bit-bit ang medical certificate og blatter gikan sa otoridad. Desidido kunong mopasaka og reklamo si kagawad Ceballos, batok kang Kapitan Vallarta. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao.